Mga igsuon, kini inyong higala, inyong igsuon, taga Mindanao, sa Cagayan de Oro. Ako maingon kaninyo nga kaning gibuhat nila ni Sara sa pagguba sa kaayuhan sa Pilipinas ug kanang mga tao nga nagrally, mga igsuon kana sila, mga tao kana nga pariha o balibo ni Sara Duterte. Usa mga igsuon kanang mga tawhana ang ngayan usab nato kanang ilang pag-recruit sa mga tao pag-adtog Manila kana dili maayo. Usa mga igsuon, ako mingon kaninyo nga ayaw kamo pagtuo ni ana ang gibuhat nila ni Sara. Kay kana sila ang sinugdanan sa kalisod ug mahal sa mga bugas. Sila ang naghatag sa mga kasamok ug gunahuna sa kaisipan sa katawan.